Enjoy ko. So, pero bunyo. Ron guys, ato yung isas lagi. Ba? Roger. Ano? Ano? Ano ka? What's up, break up? This is Kuya Renz. Sheila May. And welcome back to my channel. Hanapin mo ang kahoy kung saan nagtitigom. Okay? Sabihan mo ako kung saan na yung kahoy kasi pupuntahan natin noon, ha? Okay? Ikaw ang aking ikaw ang aking suliran. Sige, go. Hanapin mo na yung kahoy ng tatapok. Di man mula. Hello guys, good morning. Maadjong buntag. So, usarong pizza ha? John. May sarap pizza ha? Bawagas, kalimot ko sa pizza haron. Pero adlaw ron sa Lunes. So, good morning, dya maadjong buntag din jud diha og happy Monday everyone. Nanapot tayo laing chapter kong adlaw. Og karon, ang atong chapter karon is manguha na pug kahoy. So, adili routine nga manguhag kahoy kay ingani mo jud ning kinabuhis bukid guys, maadili routine kay exempted sa mga tao guys nga kanang naggamit og mga rice cooker nga mga gas stove nga na siguro. So kami guys diri sa bukid jud pure nga nagpujo kanang may mga kwarta-kwarta. So ang ujong daily routine is mga hoy jud pod kay of course daily routine kahoy, you know, di jud makaluto diri sa bukid kung wa tay kahoy. So may lingaw sa bahay so mo nang nangahoy lang pud ko diri lugar. So naatare karon sa lugar sa ay sa Purok 5 Bulilis. Ari pud ko nakabantay guys nga daghang manjelina. Daghang manjelina mga kahoy. Daghang mga manjelina kahoy diri. So karon tulo mi kabog diri kauban guys pero wag sila nang sugod na sila dito. Ambi nang sundang head. Kay wa mo kay gamiton. Siguro magsugod na ko guys karon kay init na ba dya pod? Init na kaadyo. Uy, dito magsugod mo na itong sugdag sa adyo kay aron nag-uli guys binaktas, di na init kaadyo. Diba? Uy. So magsugod na guys, mangita na po kong area kung asa na area, kung asa na pitjud ag kanang kuan ay daghang kahoy kay diri guys, amo is kay bulldoze man sa inpur guys, si bulldoze kay padakan ang daan. Padakan ang daan unja na ay mga parts sa kahoy nga naagian sa bulldozer. So manang ang mga parts sa kahoy gipang sinson dya ag mga sensalen po gipang putod dya man napod may chance nga makakahoy-kahoy pod. So salamat pod minuon pod kay napoy mga kahoy ang gihatag sa Ginoo. So kung magsugod na ta guys, maghatag area kung asa ta. Muan pata buhi man na. Aray. Magsugod guys. Uy. Lagiti naman ron. Uy. Saya naman lagiti naman ron. Ambihin. So again na guys, magsugod og pangahoy kay nakakuha og kauban kamo jud ang kauban manguha guys. Uy na. Pantura guys nag-una sa jadug og lakaw. Adto sa kulad to ha unahan. Naa mo daghan diri tapok kamo mo mata mo mili og mga kahoy. Naghan man diri guys. Patay man ko nun eh. Patay man ko nun sa guys. Unsa ning kahoy ami? Unsa ning kahoy sa guys? Kailan man ning kahoy sa? Ani? Unsa ning kahoy sa ma? Unsa ni? Pug kailan yung mga tawhan ang usang kahoy dyan eh. Ako rahid be. Buy pa rin eh. Buwan magana ni oy. Buwan nakiwan ni ma. Tangon man eh. Abi ko kanang kuan. Nikadot hit hala tang. Hala. Baroy na guys. Wa may kahoy. May kahoy.
Way hait nga sundang. Unsa naman na to? Ang sakit na ibili na. Baroy na. Na, malasa po ni kadyo ni pangahuya. Uy. Abi ko gidani. Agidana mong sundang hait guys. Katong netaling sa tumoy di man di ay. Kato man daytong naay way. Tumoy way. Kalinis tumoy. Unsa o naman nato ni? Ha? Maju pa ka kay aga ko. Diba? Hinoo ko malas ka kadyo guys kay wa na dag kahoy. Kahoy. Sundang sumaw nang ang gisugo lamang ang pagumangkon guys sa pakuwag balik sundang pero duo-duo ra man silpud guys murag waray kung naka-kilometer siguro pod mga 7 kilometer pero daganon jud nimo waray kilometer. Kung naila ka na kay lana wala 0 kilometer ra jud ang motor ka maka. So na ang gisugo gang pagumangkon guys sa padalion kay sayang kaayo guys daghan man pong kahoy diri. Daghan kaayo guys manang sayang pag kaadyo og di nato kahoyon ron kay natay chance nga kuan it's to win. It's to win. Nakaduwag bug nga ron guys sa paminawan ninyo hilom kadyo. Mura magbanako na padon mo to ko baka tayo dito ron. Unsa guys abangan din ninyo guys ang sumusunod na programa. Charot. Mamalhin ko na mi kay puno man na imong haday karabi jap. Dili bukat na kaadyo. Ta. Unin ninyo kay gamay din na kuan. Agawang tiil nangurog na ng baro na ni. Tabok na i-series wala bay. Series, may ag-alag series. Ay taagi kay murag. So, dero budyo. Ron guys ato isas na. Ale ba? Lagi. Ano? Ato ka. Daang isas tiger guys, kaya mo ligo ng iru agod. Igora gibasa ija ng tiil, pero ang giisas tunaan ja. Wa po nabasa guys, abi og law mga tunaan. Di man di iPod, bugo naman di iPod igora ning igora lokos tiger. Ja, karon guys, naka timing po diri daghang kahoy guys. Dari, Saan ka tong kahoy diri timing ada? Bughauno ni si Ja kani. Ipakuha man ning kuya undang hapon siguro guys kay di hapon kay na dad-on tanan kay bukata ka adto jag makalibangan tag di mao. Mo nang atong birahon naman ni guys. Atong birahon ni sila kay di man madag kuan. Atong birahon ni sila. Kani sakto to ni kaado guys. Pang Sakto jula long. Tanga nagbuak mama. no. Ana sakto kaado na. Tuwa dyan ni guys bughaon diri kani ano ibutan diri kay alam ni pakuhang kuya yung hapon siguro okay Wapon pa lang na. nung gawato man lagi nga man nakabaw sila na ibang mga hoy Ari mo so na alam ni pakuhang yung hapon guys ipaningot ko dito ang naong mura nag iro nga gi takmagan ginawa ko liso jud po ning one day mapuyot buki di ay. Atong ninay pinantay banakon mulok so na kurang itan tag karito. Ay. Mga kuha man siguro guys, mga tinapok pa unja wa nila kuha balik jud hamtud namatay na si Jaja. Mga kami kuha diri. Di sila makapugong namo kay kami nakauna. Wala sila karapatan. Wala sila karapatan. Wala sila karapatan na aanuhin kami dito dahil nangangahoy lang kami.
kakay na mo dito guys. Uy, Long, ang bisag sindang long, be. what's up? Paway sa karabi. Ang bisag Nagtutuon. Hada ko. okay ba? Kurap iti ba? Di lagi. Pero guys, ading kakain tami diri guys. Agas-agas nag-ahong source of outcome na Kaya sayang po ka guys kay nagtapok naman diri guys ba. Usa na ka ba nagtapok dyan. Sayang po di kuwaon mo nang daghang po nakuha diri. Dagay lagi ahon ipakuha ng hapon. Magdara ko kuan guys tagsa nga. Madara po na ako kay dito pugso itong lawas yung makalibang di mao. Ano man? Grabe paningot ko eh. Oh, lahi naman. Ano man? Pero nga ba? Natakag po. Inganas kamot, ano na? Turog taruga, pangha. Nah, sayang ka guys, kinay kahoy daw ka. Sige. So di lang magkurab it ba? Di. Kuwari sundang ako. Kita na yung source of outcome. Igo tahap. Dali akay tag ija. Sap anta. Ay dali. Dali kay na tag ija pa doon naglagaraw. Ana mo kag dako po nagkuanto takas gamay tumoy nga sanga. Lagar. Areta, malikot na daw na tayo dito. Ama, lagar. Ano? Lagar. Lagar, abangsan. Bugara. Sige. Dali. Tara. Yay! Finally. Good. Nabalik na good guys. Ambak na. So finally good guys. Humanata karon pangangang adlaw. So magpaway sa mi karidyo guys kay agdugo po dyan bukal-bukal ba dyan. So ahalang kuan guys, advice jog mga hoy mo. Lagi ka mo na hoy init ka adyo sa maglingkod dyan. Adyo sa mag-inom og tubig kay kujaw ka adyo nga na. Paway sa mga minutes siguro dyan. Mo na magtubig ug magpahuway kay han. Siguro kay humana magkuan guys karon na ay bugha dyan. Alam mo tuntad untong duha ka bugdad tong dagkong kahoy kay para bughawon dyan. Magdas ka lang na isa ko si ihid lamang po dyan. Alang susog madalagi po na mo. Ug di madani dyan katong ijang gidada. Magdala ko mga galingon kay luoy po kasi niwan na po to ka adyo. Niwan to ka adyo guys. Aris ko guys na ko nakakita. Na ko nakitaan. Bijabas, kana lang po ni tambal sa kanang gutom. Uy, daghang bunga di ay. Nakay bunga. Siya manguha sa ko bijabas guys kay marag nagkamit lisod ko. So hello guys. Daka pa pako ana ang Kuya Willie wa mo kuha. Ang kibilig kuan guys katong dagkabak adyo kay di mo mabadana mo guys sa lazo ka maan jatag nangawat ta so manang daghang pug adyo sa amin pug adyo bughaonon guys ba. So ang kibiling diiri lamang pod saan ja. Alam pako ani kawilo jong hapon ja ba lang pod di kawaton no ilaha kung di kawaton na mo nga lang pod. So karon guys ayaw lang ko mag-end guys kay perting bugata sa ni guys ja pud mo ana ha.
di man as in sa bugat guys kuan maglisod ko mag-vlog unja mag-access ka hoy marag lisod ka adto so ano ko mag-end guys diri sa ano dihanan. So thank you for watching guys atong vlog today. So I hope na enjoy mo og na nakahatag mi ito na bitong kan guys na ay motivation pod nga ay nang kinabuhis bukid sa Pilipinas nga ni dai ni o nga jud ni. So daghang salamat guys og shout out dai ko ni kuan Dave Palacio, Dave Palacio from Cabilao Bohol and from Maricel Dacula sa Fuentes na Jerome Dacula sa Jerome Dacula from Tagbilaran Christian Church, Tagbilaran. So, Julian sa Fuentes from Tagbilaran, shout out. And from Ginny B, Salo, Bato, or Pital Corin, shout out from ate. And from Dumaguete, brothers and sisters, shout out. So, maraming sa tusang shout out karon. So, daghang salamat guys for watching and I hope na enjoy mo. So, thank you for watching guys and see you for the next vlog. Og hangtod sa gayon, kita-kita tapuhon. Bye-bye!